Jud ini mah maghila ko eh. Basta taga bukid. Sa man taga bukid ay. Hilak hilak og mayo. Ana ikausara na ang hilak. Ano naghilak man ka unsa may kuan day unsa may problema nimo be tugani ko be unsay problema be tugan sa papa be unsay problema kamayo na ton sabot ka ganina naunsa naman ni ron unsa man anong nihilak man ka unsa may problema tugani ko unsay problema ha unsay problema nimo ha tugani ko unsay problema sige na mangaligo ra bata og magdagat. Wala na ka nagdamgo diha? Ha? Damgo ba? Nagdamgo? Basig nagdamgo ka? Wala na ka nagdamgo diha? Dugay man ka natog. Wala na ka nagdamgo? Katuruban damgo ni Musmiage. Unsa to? Napirpi ka adto? Katong last ba? Napirpi ka adto? Katong nagdamgo ka? Napirpi ka adto? Uy, ingka na pirpi ka. Pilam dito imong kuwas damgo nimo? Sa. Uy, wa na di ay? Uy, di ba ningon ko sa imo ha basta dili ka ni ka perfect. Balik og katog aron mapirpik ka. Ni balik ka atog katog wa. Wa. Agoy. Wa na di kuha nimo di ay? Oy, disura ana. Disura. Maya maligo tag dagat ugma. Dili. Oy ngano man di man ka maligo? Tugnaw. Tugna ba ay naisol babida? Nganong gitugnaw man ka? Unsa lagi problema nimo lagi? Nganong gitugnaw man ka? Ulan. Ay ulan, wa may ulan. Ganahan gyud siya ligog dagat. Ano walay ulan? Wala gyud ligo tag dagat ugma. Ulan man. Kanira bang taga bukid? Katagsa ra ba ni kaligog dagat? Musayo lang ta mga lawon na ta pukawon di ka ugma ha? Ano ba mga glaw? Ligo tag dagat. Sayo ba? Aron ka lang langoy ka dito. Mga glaw. Oh, mga kuan na ba ka nang sayo na kanang makita nandan. Mga ligo mig dagat ugma guys. Si Inde Vlogs kay dako ni siya problema sa kay problema ni sa eskwelahan. Ligo sige siguro nig kasi sige man ni kasiro siguro guys. Kay ang damgo niya liman ka bisag damgo lang one ray ko ha. Damgo ra gani. One ra ako. Perpiko na ko ay magdamgo ko 1 og 0. Balik ko na ko katog aron ma-perfect. Ikaw ug magdamgo ka, i-perfect gyud. Damgo ra man di ay. Kasayon na ng damgo. Okay? Okay ha.